Bilang ka lang bakit sinagong ganito niya ba nga? Kaya ganito matawat ng mga sagmanok. Ang manok sa silingan, ikaw at ilang hiniktan. Ang manok sa silingan, si Rickmar ipasangin lang. Puno po lang ito ba mo? Nasuwatong pugbata. Among silingan intawon, nagyaw-yaw siya gahapon. Kay siya gikawatan, mga manok nga hiniktan. Wa niya nabantayan, nagiukoy na sa kawatan. Idala iyang hiniktan, nga pangsabong sunod buwan. Ang iyahang ginudahan, si Apay Rickmar ang pangalan. Kay mauni bang giitan, sa kinawatay ug hiniktan. Ang manok sa silingan, pirmirang makuhaan. Ang manok nga giatiman, si Rickmar ay makasudan. Ang manok sa silingan, ikaw at ilang hiniktan. Ang manok sa silingan, si Rickmar ipasangin lang. Ikaw, ipatawag na po ko karon sa barangay. Suko kayong barangay captain ako kay ilaha daw manok yung gikawat gabi eh. Grabe naman ka Rickmar. Wala naman kay pili Rickmar. Kung si Rickmar mangawat, ang tag-iya kay malipat. Ang manok di gyud katingog, kay gituok niyang liog. Si Abay Rickmar pasangil lang, mangayo kapaya sa silingan. Kung dili mabantayan, ang hiniktan ang birahan. Si Rickmar na'y mulihok, impas yun ang mga manok. Kung mangawat naghiniktan, apilon pang mungaan. Si Abay Rickmar nga kawatan, lisod ni siya madakpan. Kay wakwak iyang inahan, kuyaw kung ilang matakdan. Ang manok sa silingan, ikaw at ilang hiniktan. Ang manok sa silingan, si Rickmar ipasangin lang. Ang manok sa silingan, ikaw at ilang hiniktan. Ang manok sa silingan, si Rickmar ipasangin lang.